matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Pizza 4 ni buwan sa Nobyembre kon Disyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, public hearing alang sa balaudnong proteksyon sa kabataan panahon sa mga katalagman gipahigayon. LGU Iligan gipasidunggan sa Department of Energy tungod sa maayong pagdumala sa industriya sa petrolyo. Sa kauluhan, pinakabag-ong referral sa ICI nadawat na sa ombudsman kani senador ug pipila ka opisyal gipakasuhan. Representative Tinyo nanawagan sa ICI nga imbestigahan ang 4.4 bilyones pesos sa Davao Flood Control Project. NBI sugdan na ang pagpa-search sa kondo ni Saldico sa BGC subay sa order gikan sa korte. Mga kasilyas sa Tokyo Airport nagproblema sulod sa 11 ka oras. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pag-ampo sa usa ka inahan nakapabalik sa kinabuhi sa iyang anak. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipahigayon ang unang public hearing alang sa Proposed Comprehensive Emergency Program for Children Ordinance sa Iligan. Gipasiugdahan kini ni Konsehal Thomas Derek Xiao, ang Committee Chairperson sa Social Services. Ang maong ordinansa nagtumong sa pagpanalipod o pagpromote sa mga katungod o kaayuhan sa kabataan sa dili pa og atol og paghuman sa katalagman o uban pang mga sitwasyon sa emerhensya. Mitambong sa public hearing ang nagkalain-laing opisina ug ahensyas kagamhanan sama sa DepEd, Philippine National Police, City Legal Office, SK Federated Association, mga government agencies, City Health Office ug City Social Welfare and Development. Naghatag sila og mga sugyot og kausaban aron na mapauswag pa ang ordinansa. Dugang pa ni Konsehal Xiao nga ang mga sugyot nga nadawat sa maong public hearing makatabang sa pagpahaom sa pagdraft aron nga mahimo kining mas lig-on og epektibo nga ordinansa. Gipasidunggan sa ikaduhang higayon ang Business Permits and Licensing Office BPLO sa LGU Iligan og Commendation for Excellence in Downstream Oil Industry Governance gikan sa Department of Energy. Gidawat ni Maria Rodora Omlero, head sa Permit and Licenses Division, ang pasidungog dito gipahigayon sa Davao City niadtong nakalabayng adlaw. Gipasidunggan ang LGU sa Iligan tungod sa maayong pagdumala sa pagpatuman sa mga regulasyon sa industriya sa petrolyo ning syudad. Giilaw sab ang LGU Iligan sa pagpaningkamot nga masunod sa mga negosyante sa petrolyo ang mga sumbanan sa Department of Energy o pagprotektar sa mga konsumante.
Gisaulog sa lokal nga kagamanan sa Iligan ang culmination og awarding ceremony sa World AIDS Day 2025 sa nakalabay nga adlaw. Sa maong kalihukan, ang Lasal Academy ang nag-unang mananaog. Gisundan kini sa Iligan City National High School isip second place og St. Peter's College sa ikatulong nga pwesto. Gidaig sa mga organizers ang tanang partisipante sa ilaang kontribusyon sa pagpalapad sa kahibalo kabahin sa HIV og sa pagpasiugda og usa ka inform og stigma-free nga komunidad sa Iligan. Nagpasalamat ang City Health Office sa tanang tulungaan, volunteers og partners sa ilang supagsuporta og paningkamot nga nakahatag og dakong kalampusan sa naasoing kalihukan. O karon sa balita sa kauluhan, formal nang nasumiti sa Independent Commission for Infrastructure ang pinakabag-o niining referral sa Office of the Ombudsman. May tungod sa investigasyon sa maanumalyang flood control project. Pasado alas 3 sa hapon, dihang madawat sa mga sakop sa buhatan ang kinahon nga mga dokumento nga adunay sulod nga referral sa komisyon. Bisan dili personal nga gipresentar o gidala sa chairman sa komisyon ang pinakabag-o niining referral, ang mga abogado usab sa Independent Commission for Infrastructure maoy nagsumiti nini. Sa pinakabagong referral, gi-rekomendar nga mapakasuhan sa komisyon mao sila si Minard Ngo, Roel Umali, Carlo Aguilar, Ryan Altia, mga opisyal o hasta na usab ang kanhi senador nga si Bong Revilla Jr. Sumala pa sa nangulo sa Independent Commission for Infrastructure nga si Justice Andres Rias. Posible ang mga kaso mao ang direct or indirect bribery, corruption of public officials, plunder og administrative sanctions batok sa mga nalambigit sa flood control scandal. Ilaha usab nga gisumiti ang pinakabag-o mga ebidensya kalabot sa nakalabayng referrals nga mamahimong magdala alang sa dugang kaso batok nila ni former Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan, former Undersecretary Catalina Cabral, former Undersecretary Roberto Bernardo, former Congressman Saldico o uban pa. Samtang kalakip usab sa gisumiting referral sa komisyon ang paimbestigahan sa ombudsman alang sa case build-up batok sa pipila ka mga opisyal nga nagatubang sa bugat nga aligasyon o nalambigit sa sumala pa sa isyu sa korupsyon. Kalakip na niini sila si former Senate President Ches Escudero, Senadora Nancy Binay, Senadora Grace Po Liamansares o Senador Mark Villar. Gumikan nini base sa proseso sa ombudsman, moagi pa kini sa evaluation, fact-finding, preliminary investigation aron matumbok kung mubarog ba isip kaso ayha mapasaka sa tukmang korte. Nanawagan si ECT Teachers Party List Representative Antonio Teño sa Independent Commission for Infrastructure ICI nga imbestigahan ang kapin sa 80 ka mga flood control contract sa Davao City gikan sa 2019 hangtod sa 2022 nga nagkantidad og 4.4 bilyones pesos. Sumala pa sa magbabalaod, nakita nila ang pipila ka posibleng anomalya sama sa double funding, sayop nga lokasyon sa proyekto, mas mubo nga konstruksyon kaysa giaprobahang plano og mga proyektong nagpabiling dili pa kompleto bisan dugay nang na-award ang kontrata. Kadaghanan sa mga proyekto nga anaa sa Davao River og Matina River og halos tanan nga anaa sa unang distrito. Gisulti usab ni Teño ang 34 ka mga kontraktor ang midawat o mga kontrata lakip na ang CLTG Builders, kompanya sa amahan ni Senador Bongo. Hinuon wala kini mahilakip sa top 10 nga adunay pinakadaghang proyekto. May numduman nga kanhinang gisulti sa Senador Bongo nga andam siyang kasuhan bisan kaugalingon niyang pamilya kung mapamatud ang nalambigit sa mga kahiwian.
Sugda na sa National Bureau of Investigation, NBI, ang inspeksyon sa 600 sa square meter 2-unit condominium ni kanhi ako Bicol Representative Saldico sa Bonifacio Global City kon BGC. Pinasubay sa inspection order gikan sa Makati Regional Trial Court. Tumong sa naasoing operasyon sa NBI Organized Transnational Crime and Public Corruption Divisions nga makapangita sila og mga dokumentong adunay kalabutan sa bid fixing o bid rigging sa flood control project kung asa adunay pabor sumala pa sa pipila ka mga kontraktor bugti sa advance payment. Ang condo unit mao ang gitumbok nila ni Orly Gotisa o kanhi Bulacan District Engineer Henry Alcantara isip lokasyon kung asa gidala sumala pa ang mga minalitang gisudlan sa milyones pesos nga kickback. Gitugutan ang mga ahente o kuhaan og litrato ang dokumento og kwarta isip ebidensya dungan sa pakisusi nga gihimo sa mga representante sa PCC og sa korte. Si Ko mao ang nagsilbing chairman sa House Appropriations Committee ang migawa sa nasod og nagpagawa sa video gikan sa abroad nga giakusahan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. isip nakabenepisyo sumala pa sa korupsyon, butang nga hugot usab nga gilimod sa palasyo sa Malacañang. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nagkagubot ang ubang mga pasahero sa Tokyo Airport sa nasod sa Japan human nga nataho nga daghang mga kasilyas ang nahimong problemado. Nataho nga sa Haneda Terminal 2 anaa sa 51 sa 144 ka mga kasilyas ang nagkaproblema tungod sa electrical fault diin nakababag sa pag-aga sa tubig. Tungod niini nagantos ang mga katawhan sulod sa airport og 11 ka oras nga nagsugod sa alas 5 sa buntag sa ilaang time zone. Walay nahimo ang mga utility airport kun dili mao ang pagsag-ob og tubig alang sa mga katawhan nga naa sa sulod sa kasilyas. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon kaniadtong 2015 adunay batan-ong lalaki nga gikataho sa doktor nga patay na tungod kay nahulog kini sa icy water. Apan nabuhi og balik human nga gidungog sa Ginoo ang pag-ampo sa iyang inahan. Ang naasong lalaki gikatahong namatay sulod sa usa ka oras og 15 minutos nga sumala pa sa mga doktor 99% silang sigurado nga dili na mabuhi ang naasong batanon. Tungod sa naasong panghitabo mas nihugot ang relasyon sa pamilya ngadto sa Ginoo. Sa kasamtangan ang kanhi lalaki nataho nga kinatibuk ang naulian, naminyo og nanganak. Apan ang naasong lalaki og ang iyang pamilya nagpadayon gihapon isip mga Kristohanon. O karon sa pagmanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang low pressure area gibanaban ng anak ni mahimutang sa 705 km sa Silakang Bahin sa Eastern Visayas. Apan ang northeast monsoon padayon makaapektar sa dagan sa panahon sa northern ug central Luzon. Ang Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa nasod, ang makasinati paghapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan. Kini epekto sa shear line, northeast monsoon og localized thunderstorm, ilabi na sa panahon sa kaponon og sasayong takna sa kagabion. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6 og musahop unya sa alas 5:25 ang taknas kapunon o sa sayong taknas kagabion. Ang sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees sentigrado. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Donibi. Magpasalamat og mingon. Maayong buntag
Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.